Hangad ka na to o proteksyon, kalipon, pagtabang sa ato bisan sa mga pagsulay nga ato ang giagian. Ato siya nga pasalamatan karon nga kabuntagon. Mag-ampo ta Ginoo. Salamat kaayo ni ini nga kabuntagon. Salamat sa pagpukaw nimo buntag sayo aron Ginoo nga karon nga special na day nga Sunday nga amo aka nga pasidunggan, amo aka nga awitan, amo aka nga balikan sa mga pagdayeg ug mga pagsimba, pagpasalamat. Lord, karon nga kabuntagon amo ang paubos ang among matag kaugalingon. Kita nimo Ginoo kung unsa ang amo nga naa sa sulod sa among matag kasing-kasing ug una-una. Lord, we ask for forgiveness and even Holy Spirit of the living God, makiguban ka kanamo karon nga taknaa ikaw ang magapamuhat sa amo nga matag kasing-kasing matag kinabuhi. Lord, daygon ka namo, pasalamatan ka namo sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Ato nga i-declare nga ang atong Dios maayo. Amen. Amen. Ang atong Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala tanya pasagde, panahon sa atong kagulanan. Usaban ang imong igala, usaban ang imong hinigugma, mausaban ang tibok inglanan. Ng Diyos walay pagkausap. Singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawi siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang Diyos maayo, iya kitang iatiman, wala tanya pasagdi, panahon sa atong kagugsayan. Mausaban ang imong gugma, mausaban ang imong inikanan, mausaban ang tibuokan niya. Ang Diyos walay pagkausap. Usa singgit, singgit, singgit o hallelujah. Lukso, sayaw, sayawi siya. Lukso, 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 lukso sa kalipay. Kaya itong Diyos walay pagkausap. Busa singgit, singgit, singgit o hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawi siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kaya itong Diyos walay pagkausap. Lord, amo ang i-declare o Dios nga ikaw gyud ang Ginoo nga amo ang kasaligan. Ikaw ang Dios nga maayo sa amo nga matag kinabuhi. Usa karon Ginoo nga kabuntagon, amo aka nga daligon ug amo ang gisimba ang imong nga pangalan. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan akong nasuliran. Ikaw nagatabang, ikaw akong ikinahanglan. Kay ikaw man among Diyos nga gamhan. Anong palikon sa pagkanta
ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan akong nasuliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang akong gisaligan. Kay ikaw man akong Diyos nga gamhanan. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Tanang ikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Wa na'y kahadlok o kabalaka, bisan wala tuo ang problema. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo anak. Ikaw ang akong gisaligan. Ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan ako nga suliran, ikaw nagatabang. Ikaw akong di kinahanglan. Kay ikaw man among Diyos nga gamhanan. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Tanang gikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Wa na'y kahadlok o kabalaka, bisan wala tuo ang problema. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo anak. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Walang ikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkaanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo. Wa na'y kahadlok o kabalaka, bisan wala tuo ang problema. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo anak. Oh, hallelujah. Amo ka nga gidayin, amo ka nga gisimba, Ginoo karon nga kamot-kamot. Lord, halaran ka namo ang mga pagpasalamat, mga pagdaig, tungod kay kung anaa ka sa imo nga amo Yes, Lord. amo nga kinabuhi, kung anaa pud ni sa imo nga presensya, Lord, dili namo mabatian, Ginoo, ang mga kabalaka o mga kahadlok, tungod kay anaa ka man, Ginoo, kanunay mag-uban ka namo. Amen. Usa karon nga kabuntagon, Yes, Lord. let it be, O God, nga ang imong pulong magkaroon og kalig-on ka namo, amo ang nga madawatan, Lord, ang portion, Lord, nga para sa amo Lord, amo padayon ka namo gi pasalamatan o gitugyanan sa tanan nga mga pagdaig o mga pagsimba karon nga kabuntagon sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen and amen. Thank you, Lord. Magapanglingkod ang tanan. Praise the Lord.
Hallelujah. Ito sa palakpakan ng Ginoo mga igsoon. No, tungod kay sa kanta palang daan. No? Pagkaanindot. No? Na Muday. muday sa ngalan mo Kristo. Yun ang atong tema karon sa Christ presence is the answer, di ba? Ang presensya gyud sa Ginoo may tubag sa tanan natong mga pag-ampo. Tungod kay ang tinuod nga Kristohanon nakailag yun kung kinsa ang Ginoo. Di ba? Ang Ginoo ba nga naghatag nato og maayong panglawas, nag-ayo sa pagbalatian. Wala siyang Ginoo. Ang Ginoo naghatag og kasulbaran sa tanan natong mga problema. Di ba? Christ's presence is the answer. Tubag yun ang Ginoo sa atong mga pangandig. Sulay ra gud biyahe ang pag-ampo. Sulay o ayaw pagsimba, no? Kung sa imong bation, di ba ka ma-stress? Di ba? Amin ba? Muna nga, Christ presence is the answer yun. Muna nga sa panahon sa pagsimba, bless kay ka nga unahon gid nimo ang Ginoo. Tagaan gid nimo og panahon gayon sumala sa gitudlo sa ato ang nanglabay nga mga pagsimba nato, di ba? Ang muunor sa Lord, i-honor sa niya. Tungod kay, pero kung dili ka muunor sa Lord, makadawat man ka sa imong kinahanglan pero di ka mamangha, dili ka di ba? Sa iyang pagkabuhaton. Kaya ang Diyos dili man kanya pasagdan. Bisan pa tuod wala ka nagsimba, wala iya kang gipanalanginan. Pero ang atong ibalik is ang mga pagkasilungog, pagdaig sa atong buhing Diyos. Busa kami kay paminahon ba nga pagkaanindot nga mudaig sa ngalan mo Kristo. Tanan ikinahanglan ko anaakan nimo. Di ba? Ang atong kusog, atong ikinahanglan anaakan Kristo. No? Mga butang ang atong ikinahanglan ana lamang na ng Kristo o wala tay laing kapadulngan. Gani kami namatayan gusto na yun namo nga mong adto kay parasan nga gayon sa pamahin sa pulong sa Dios. Pero wag gitubot sa Dios nga kaming tanan makaadto gyud tungod kay nanawag mo gud ang iyang asawa sa akong manghod nga kinahanglan nila ang 15,000 nga kantidad. So diha dayon. Eh wala ko maingon nga naa kay wa magyud ta. Nakaingon ng Lord. Ikaw gyud ang among kinahanglan. Nakakontrata nami og ban nga pabor na gyud unta to kayo kay tag 2,000 lang adlaw. Ban nga maigo 18 ka tawo. Ya duha ka adlaw ang among igahin sa to pa 4,000. Kaya naingon pa gid ang magulang. Ang iyo na tutulog ka adlaw 5,000 lang. Grabe gyud nga. Pabor unta no. Prepare na gyud bi. Among iyan ang gisulat ni budget na ni Jenny ang kani atong kaon ang ato ang ihatag dito pag abot nato kay nisubong kayo maabot ta dito sa namatay niya wala kay katunol. Tingnon baka ka nga layo-layo wala mo sa inyong biyahe mo pag mo ni ani. Di ba? Unya kay nanawag kini lagi nga mutiayon dunay mga rido-rido dunay mga panagbikil no pati ang iyang mga anak dunay mga kasuko usa kay inilaging amahan taon niya wala ta diha sa ilang presensya mo nga
naglain ang mga gusto gyud ko nga makaadto aron maka share sa ila po og mga pulong sa Dios nga mo'y makapatandog sa ilang mga kasing-kasing. No, tungod kay ang tanan manggod gihimo sa Ginoo may katuyuan. Di ba? Dunay katuyuan. Lagi pagkatao ta aning kalibutan na, doon na nanay katuyuan ang Ginoo sa tuwa. Di ba? Aron magbuhi ka, makabaton ka o pamilya nga magmalipayon unta ang katuyuan ana. Labaw sa tanan ang pag-ilag yun sa atong Ginoong Dios. Ang pagbuhat o mga maayong buhat nga mo iyang tuyo alang kanato. Mo na pinaka-purpose sa atong Ginoong Dios. Proverbs 16 verse 4. No? Usa tungod kay doon na may katuyan ang Ginoo, wala gid tay mabasol bisan kinsa. Kung di ba? Usahay na ibasulo na to atong mga igsoon, atong mga parente. Tungod kay namatay ingana, no? Pero ang giingon niya, ang gihimo sa Ginoo may katuyuan, dili gusto ang Dios nga mag-antos ang anak ni Jerry sa iyang sakit nga nihubag ang atay. Di ba? Dili gusto nga mag-antos sa gipapahulay na siya. Di po gusto ang Dios, nakasabot po ang Ginoo nga walang-wala ta ka anang panahon na usa ipapahulay na lang yun siya, iparelax. Amen ba? Nasabtan ba? Muna nga wala tayo bisan kinsa nga masulon. Tungod kay nagmon ang pulong sa Dios pagbungutan 3 Lamentation chapter 3 verse 37 to 38, no? Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. No? Ang maayo ug ang dautan mahitabo sumala sa pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. Mao gid nay nakasulat dito. Unya kanang tanan nga mga panghitabo doon na gitakda nga mga panahon, mga oras, mga pagpahimangno para sa tuwa. Nakitang tanan mo pahulay gyud, mamatay gyud, musugot man tag dili. Amen ba? Dato man ta og pobre, pahulay kita. No? Usa doon na gyud katuyuan kita ron ania atong buhaton ang atong pagpaminaw, makikiusa ta sa atong pagsimba kay sa kanta palang daan murag tandugon ta ba na pagkaanin na buday sa ngalan mo Kristo. Kung wala kay Ginoo, padulong ka sa pagka-stress o ang uban mo suicide na lang, no? Kaya salamat kayo. Ang atong buhaton is ang pagpakig cooperate sa atong mga pagsimba. Mo na nga mupalakpak ta, musayaw ta, mo na ang atong nindot kayo nga nakay bahin sa pagsimba. Dili lang kay murata ka na naminaw ra ta nga wala tayo masabtan. Atong paminahon ang pulong sa Dios, no? Andre 2 Peter chapter 3 verse 9 o ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 9. Yung dere. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihunaw sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. No? Gihangyo ang tanan pagtindog aron pagtahod sa atong Diyos. Mag-ampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, amo kang giday pasalamatan ning kabuntagon, ug kay padayon ka man nga nag-uban ka namo, naghatag gayon alang sa among pagsimba. Ug mga pag-ampo nga ang balaang nga Espiritu Santo may naasa among taliwala, magtudlo, magpahinumdom sa tanan nga imong gisulti. I pray Lord nga ito gayon ang among Diyos nga among gisimba karong kabuntagon, wala na ilain. Dalaygon kasulay katapusan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Nilingkod ta mga igsoon. So ang sulat ni Apostol Pedro usa ka nagpahinumdom kini nga ug nagpadasig sa tanan nga mga magtotoo. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga tinun-an ni Kristo nga nagkatibulaag sa nagkalaing-laing dapit, no?
nagsalaag sila. Ang uban nanguli sa ilang mga lugar, pero tungod kay nagkatibulaag naman sila, yung uban wala na mo simba, diba? Aron sila magpadayon o mahimong ligon sa pag-alagad sa Dios o magmaigmat ngadto sa mga mini nga mga magtutudlo kanang false teacher, no? Kini mga panahon na daghan man kay mga propeta nga nanggawas nga mga mini nga mga propeta itawag sa Biblia, mga piki nga mga magtutudlo, di ba? Ang moingon sila nga dili na mobalik si Kristo, wala na Kristo nga mobalik. Kung kana nga mga pastor o mga propeta nga nagtudlo, mga magwawali nagtudlo nga si Kristo dili na mobalik, so dili kana kang Kristo. Amin ba? Namo na mga pagpahimaw ni Apostol Pedro, ang kinahanglan magbantay ta sa atong pagkakristohanon, magligpon ta para barugan nato atong pagtuo nga si Kristo gayud ang atong gilauman nga mobalik. Si Kristo ang Dios nga mo'y gipakatawo ning kalibutan aron nga magluwas na nato. Amen ba? Mo na nga magmaigmat kita sa mga mining kay daghan kayo matang sa mga pagsimba nga wala magtuo nga si Kristo mao ang Dios. Ang uban ingon nga si Kristo tao ra man, di ba? Tao ra man si Kristo, dili man dili siya ilhon nga Dios. Mangutana ko, kaya bang gianak og baka, kung sa'y tawag na baka dili baka, di ba? Kung gianak ka sa espiritu, kung ka espiritu, di ba? Si Kristo gianak pinagi sa espiritu. Bisan pa siya og pero nahubad ni Apostol Juan nga gikan sa iyang pagka-Dios nagpakatao siya, di ba? Dili wala siya gipakatao nga giagi og pagpakig lambigit sa babae o sa lalaki, di ba? Matod pa niya gipanganak siya pinagi sa espiritu, no? Gani gusto na makigbulag makigbulag si Jose kay wa gud niya hilabti. Nung liburos man ni si Maria nga wa man ako ni hilabti. Makigbulag ko ni sikreto ko na magbulag, pero gipakitaan siya sa angel sa Ginoo. Ayaw ka hadlok minyo kang Maria. Kaya ipanamkon siya pinagi sa lalang sa espiritu, no? Aron kung manganak siya tawgon siya Emmanuel. Amen ba? Buti pasabot ang Dios uban ka na to. Ngunay klaro nga pagkasabot. Ang uban wala makasabot. Si Kristo tao ra na gipanganak man siya sa inahan nga si Maria. Ang pangutana kung imo bang nabasa, ang gipanag na sa mga propeta sa wala pa matawo si Kristo nga si Maria kinahanglan siya manamkon. Di ba? Ug mga anak niya gani wa pa siya matawo pero nganlan na siya og Emmanuel, ang Kristo nga manluluwas nga may atong ginahulat. Ya, ang mga pastor nga mga wala magtudlo ana ang pamaagi, dili na iya ang Kristo. Mga atong mabantayan mo ning ipahimangnuan ni Apostol Pedro nga kinahanglan gyud magmaigmat ang mga tinun-an ni Kristo. Nga nagkatibulaag sa nagkalain-laing lugar, ang uban nanguli sa ilang dapit. Ipag-abot dito ang mga pagsimba is kana namang simba naman sa dili Kristohanon. Asa man sila mo padulong. Di ba? Mao na nga pinaagi sa sulat ni Apostol Pedro, nagkatigom ang mga Kristohanon. Nagbunga og daghan nga mga katawhan. Nagkakabig sila. Kay gani diri, ingon pa diya, no? Magmaigmat nga to sa mga mini nga mga magtutudlo o false teacher sa kalibutan nga ilang nahimutangan nga nagkinabuhi uban ng kalibutanon, di ba?
sa pagkinabuhi ug sa pagkawalay pagtuo nga mobalik ang atong Ginoong Kristo. Mo na gitudlo sa uban, wala na Kristo mobalik eh. Di ba? Pero ang tinuod, mubalik si Aaron Park, hukom. Buhi man, patay, mga dato, pobre, iyan ang pagkahukman. Bata o tigulang. So wala siya pilion. Ingon rin. Ang chapter 1, no? Nagisulat ni Apostol Pedro, ingon niya, about ni sa guidance for growing Christian. Chapter 1. Tulo naman ni ka chapter ang isulat ni Pedro, no? 1 Peter, 2 Peter, and 3 Peter. Usa ang unang Pedro nagpahinumdum about sa guidance for growing Christians. Ang chapter 2, danger to growing Christian. Ang pagpahimangno, no? Tungod kay moabot yun ang mga mini nga propeta, no? Nakasulat diha may tungod sa sayop ng mga pagtuo. Sa chapter 2. O sa chapter 3, ang hope for growing Christians, no? Ang paglaom na mutubo din ang matuod ng mga Kristiyanon. Mulikon, mutubo o ang pagtuo may tungod kang Kristo o kini nakahatag og paglaom o pagpahimangno. No? Mangisgutan nato karon sa kabuntagon, ang mga igsoon ay ang giingon nga ayaw sayang ang panahon nga maghinulsol o magpagto sa atong mundo. No? O na atong isgot karon. Unsay angay natong masabtan may tungod sa higayon nga bag-ohon ang kinabuhi. No? Dunay mga pipila ka mga butang na angay nato nga susihon karong kabuntagon. So yun pa ang number 1, ang kahigayunan sa paghinulsol alang sa mga Kristohanon nga naisalaag o nadani sa mga butang diining kalibutan na. Di ba? No? Kinahanglan nga maghinulsol tungod kay nadani man sila sa mga false teacher. No? Atong basahon pag-usab. Ingon diri ang sa verse 9, basahon ako pag-utro ang verse. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa igisad, sumala sa Ginoo sa uban, apan siya nagpailab kanyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. No? Ito pa, magkinabuhi ta nga matinud-anon, magmatarong sa tubangan sa Panginoon Diyos. No? Nung kay daghan kayo ang mga magawali. Mga na diya sa inyo nga kini ani ka diri kay mauni ang tinuod nga reliyon. Mauni ang tinuod nga pundok na iya ni Kristo. Yang pangutana ang ilang bang giwali may tungod ba kang Kristo? Ug sa gihimo ba ni Kristo ang ilang itudlo? Ang mga pag-antos ba ni Kristo nga angay natong himuong sumbanan kamoy magpalikon sa tong pagtuo ang ilang ginawali, no? Gani sa unang panahon, ikaingon ko na, daghan kayo mga pagsimbang nga hinimo diri, pero wala gyud magsulti nga si Kristo ang bahin ng Kristo, no? Usa let's give kayo ta karon kay naanapay mga pagsimba ang matuod nga pagsimba sa atong Ginoong Dios. Yung pa niya, sayop na mapagturuan nga mo nga sa chapter 2 usa ka pahimangno, no? Yung ato pa daghan ang mga nakabig usa ni kapag pahimangno. Nga naman ang mga false teacher nga nagsikreto og sagol sa mga pundok ni Kristo, nagsikreto sila sagol unya nagwali mo nga sa sayop nila nga pagwali daghan inuman ang mga nakabig ng mga Kristohanon mo nang nangahisalaag nagkatibulaag ang uban ng mga Kristohanon. Sa verse 2 ingon dinhi chapter 2 verse 1 ug 2 ingon dinhi ingon nga kaniadto may mga mini nga mga propeta mutungha usab diha kaninyo
ang mga mini nga magtutudlo og magpayuhot silag bakak og makadaot nga mga pagtulunan og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila kinsa ng agalon si Kristo may atong agalon kasamtang nga lagad ta nanginabuhi ta nining kalibutan ha dili ka nang imong amo mo tinuod nimong agalon amen ba samtang natin son kung nalagbaho ta dili man kana ang imong agalon ang imong naghatag sa company nimo ang tinuod nimong agalon ang atong tinuod nga agalon si Kristo usa kung magtrabaho ka ayaw lang ipakita sa imong amo nga nagtinud-anay ka kung dili buhata ka na alang kang Kristo dili alang sa tao amen ba una nga atong agalon si Kristo nga giskutan dinhi ilang gisalikway no ang pagtulunan, gisalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Si Kristo man ang atong manuluwas. Usa, muabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Muna nga, samtang sila nagwali, mga sayop na mga pagtulunan, ang tinuod yun kang Kristo, pagpabiling yun na, magpadayon yun na. Amen ba? Kaya kung dili ka magpadayon, nagpasabot nga dili ka kang Kristo. Maunay kamaturan. No? Biblia ang nagsulti. Ingon diri, verse 2. Panbisan pa niini, daghan ang panbisan pa niini, daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Busa pasipad-an sa mga tao ang matuod nga dalan. Mao na umingon sila nga di man na mga dalan. Di ba? Di ba, ingon man si Kristo, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan o ang kamatuoran. Kung ilang gipasipanan, tanawaron, di ba? Doon na daghang kay mga katalagman na nanggawas tungod sa mga mini na pagtudlo. No? Napayuban, i-blasphemy pagbibinga ang manuluwas. Di ba? Awaton pa nila ang suot kunuhay ni Kristo. Pero bugal-bugal. Muna nga daghang mga katalagman nga muabot nga dili nato na ibaluan. Ang Diyos lang ang nasayod. Pero kitang mga magtutuo, kitang mga Kristohano gusto sa Ginoo, na kita magpabilin nga likon. Ganoon, tungod kay dilibot ang Diyos nga may usa ka nato nga managlag. Kung may salaag sa matuod nga pagtulungan. Amen ba? No? Yun pa. Padayon ta. Kaya, yun pa, daghan kayo silang makabig ng mga magtotoo. Muna nga tingala ka nga, muna siya nga nagbuwa naman, lahi naman yung isimbahan, bugnaw naman. Imbis ka sa una, tapan ni, classmate ni, karon lahi na po ihang simbahan. Muna nga, nakabig sila sa uban, di ba? No. Pero, kung sakto ang ilahang ginawali, may tuod kang Kristo, okay na gyapon. Pero ang ginawali lahi, di ba? Ang pagbalik na yung pagsimba kong alarawan, mga Diyos, no? Sorry to tell. Anak mo yun, lisod. No, bisa samtang may panahon pa, pahimus lang nato ang atong samtang may panahon pa, hinulsulan nato igsoon ang atong mga sala. Kay sala ang dili pagsimba sa matuod nga Dios. Sala ang pagsalikway, no? Nagsimba man ko. Oh, pero ang imong gisimba dili ang matuod nga Dios. Ang Dios ginaingon sa 1:4 23 o 24 ang Dios Espiritu. Usa kinahanglan ang magsimba kaniya, magsimba diha sa Espiritu o sa kamaturan, no? So nanong dili nato ang isayamon ang kahigayunan tungod kay tungod kay number 1 si Kristo mobalik aron paghukom. 3 Gs Ikadong Pedro 3 Gs mubalik siya aron paghukom apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan
masayo ani. Kana pang mangawat, pahibalo na nga. Dil. Kawaton ko na unyang gabi ang imuhang mga baligya. Nangin ba ng kawatan? No? Ang pagbalik sa Ginoo, kani nga pasa sa Bible, di pa kasama lang sa usag kawatan. Kay ang kawatan, pag mata nimo pagkabuntag, tanaw nimo wa na din kawatan, wa na pod ang imong mga butang. Di ba? Dili nimo mahibaluan. Kung unsang orasa, unsang takna mo balik ang Ginoo, sama usab sa kawatan. Galit. Di ba? Kinsa mo ng kawatan. No? John 10:10. Ingon dito. 1:10. Ang kawatan mo ani aron pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Kinsa man ang kawatan na. Kana mao natong kaaway. No? Pero di na to pasanginan nga si Satanas na lang yun. Kaya mo gamit na siya o mga tao. Amen ba? Wala nga kinahanglan nga mahimutang andam sa paghinulsol, di ba? Ngayon ba, ang pangutana, nganong dili ta ngay nato sayangon ang kahigayunan nga kita maghinulsol? Kasi Kristo mubalik. No? Mubalik aron sa paghukom. Kunya ang pagbalik ni Kristo kasama sa usang kakawatan, di man gyud nato mahibalan kung kanusa. Di ba? Daghan may mga kagubot, kaguliyang ang atong may ma-encuentro. Doon na pa'y umaabot na tribulation. Pero si Kristo dili magtanaw anak sa iyang mga katawan. Di ba? Kuhaon gyud ta niya. Muna nga kinahanglan gyud nga magpabilin tang likod sa atong pagtuo. Unsa pa? Lain nga kay tubag sa pangutana nganong dili nato ang isayangon ang kahigayunan sa paghinulsol. Number 2, tungod kay abli pa ang higayon. Di ba? Andam pa si Kristo nga mopasaylo. Andam pa siyang dawat sa atong mga paghinulsol. Imong sala nga gamay ug dako ang gihapon natong hinulsulan mga igsoon. No? Ikatulo, dili buot ang Dios nga may bisan usa kanato nga malaglag. No? Balik na punta sa verse 9 sa chapter 3, ingon diri, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang gisaad sumala sa Ginoo sa uban, apan siya nagpainog kaniyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang masala. Dili gusto ang Dios na bisan usa sa ato ang pamilya. Usa ka nato bisan sa atong mga kahigalaan. Dili siya gusto nga malaglag o mahiagong sa kalayo sa impyerno. Di ba? So, naglaon ko nga doon na tayo nakatunan karon sa buntagon. Akong gihang nyo ang matag usas pagtindog. Tungod kay igsoon atong sabton pag-ayong mensahe nga gihatag sa Dios kanato. Ang Dios dili mo maglangan ng igsoon. Dili na siya maglangan sa tuman sa isaad kanato. Unsa ang saad? Ang kaluwasan, ang kinabuhi nga walay katapusan, amo yung isaad sa matag sa kanato. Dili na siya maglangan ng igsoon. Usa dili man siya buod na dunay usahan kanato nga malaglag sa unsa man ang iyang aduna kay pagkulang sa atong Ginoong Dios ato nang isugid karon ngadto sa iya atong hinulsulan ang atong mga sala tanan nato nga mga kasaypanan mga buhat nga wala mahimut ang Ginoo sa atong ginabuhi o atong isalig ang atong ginabuhi ngadto kaniya unsa man ang problema nga moabot atong isalig kaniya sangpito nato siya kanunay o ato siya nga simbahon kamo nung igsoon atong kitang tanan mo duol sa atong Ginoong Dios
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Daligin ka. Hallelujah. Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, dalaygon ka. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ito itaas na itong magamot ngayon. Ang pagsimba alang kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, Sa makausa pa, dalaygon ka. dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, ning kinabuhi alagaran ka. Hallelujah. Dalaygon, balaan ng Diyos. Dahil ka namong giday, pasalamatan na iyong kapuntagon. Tungod kay padayon, ipabati ka namo ang imong presensya. Salamat, Lord, sa padayon imong pagtudlo, pagpahinumdom, labi na itong pagpahinumdom ka namo, isip imong mga katawan. Salamat, Lord, sa kapasayloan sa among mga sala. Nadungog nimo ang gihungong sa imong mga anak. Ikaw ang masayod o kita sa ilang kasing-kasing, unahuna. Kung saman ang mga paglapas, mga pagkulang nga among nabuhat diha kanimo Ginoo, na wala pang pagpakahimuot. Lord, dihugi ang tanan sa imong balaang nga dugo. Aron dili kami, Lord, mahitong pawak sa kalautan, kung dili makabalik kami nga maglikon sa makapagpadayon kami sa among pagsimba o sa among pagpangalagad kanimo Ginoo. Ani nga ang mga amahan sa panimalay, akong mga pag-ampo nga ikaw, Lord, ay maghahikap sa ilang kasing-kasing, mag-aabli sa ilang panghunahuna, kapadayon silang maglikon, dasiga sila o hatagi sila kalipay, proteksyonis sila sa ilang pagpanginabuhi sa matag adlaw. Isang kini nga dapit, Lord, ikaw magapanalangin sa mga inahan sa panimalay Ginoo. Lord, ikaw ang masayod sa ilang mga kahintang, ikaw Ginoo ang ilahang dalanpanan, ang Diyos ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac, nga mao Diyos sa Israel nga mo ilang ginasimba ug gialaganan. Ikaw, Lord, ang magapalig-on kanila unsa man mga problema ang maabot sa ilang kinabuhi. Doon na may mga kaluyahon, mga kalaay, ikaw, Lord, ang magdasig kanila Ginoo. Ikaw usab ang maghatag sa mga panginahanglan sa tagsa-tagsa kanamo. Bisan pa, Lord, sa mga kabataan, hatagi sila sa nindot ug maayong nga kaugmaon. Ug ang mga nagtuon, ikaw usab, Lord, maghahimo kanilang profesional nga sila magmalampuson ug labaw sa tanan, Lord. Ang matag usa ka namo magpadasigon ug makabaton og kalipay sa pagpanalagad kanimo. Naglaom at maning kabuntagon, ikaw magpalingo sa tanan nga pag-ampo. Panalangin ang ilang panginabuhi sa matag adlaw, sa mga pananom, mga kahayupan, ang mga kayutaan nga ilang giatiman. Labi na gyud ang mga negosyante, Lord. Ikaw usab ang magapanalangin o kining tanan ang gipangayo. Usta og silyoy ang tanan sa pangalan sa ang Ginoong Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Amen. May buntag sa tanan. Morning. Panalanginan ba? Amen. Amen. No, para pag yun nga
kayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usa ra gyud ang sekreto. Kana ra yung pagsunod sa Ginoo ug ang imong kana bang murag ihanap bitaw nimo ang imong pinaka-the best ngadto sa Ginoo. Usa ang mga pagdaig uban sa atong mga buhat. Yan na po ta karon sa ikaduhang bahin sa ato ang panimbahon nga mao ang ato ang tithes and offering. Magbasa sa ako diri sa pulong sa Ginoo sa Malakias 3:10 nga nag-ingon siya dinhi. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga titiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini, sulayin ninyo ako karon nga Ginoo si Jehovah sa mga panon. Kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, buuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala nay unyay dapit nga inyong igong kabutangan sa pagdawat niini. Amen. Amen. Nasabtan ba nato ni mga igsoon? Amen. Diri gyud ko na-touch ba kanang giingon siya dinhi nga sulay ra ko ninyo, di ba wala nay dapit nga kabutangan ug igong di wala na kunoy dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. No, inaana nakasinati na ba mo aning kamayo sa Ginoo kining kaabundansya? Amen. Sa ako lang mo testimony lang ko kadyot no. Nga tinuod gyud nga nahitabo sa akong kinabuhi. Basta doon na lang kay magtuo. Amen. Ang akong i-testimony sa inyo ha, tinuod yun ni agi pagdasig sa matagusa. Dili kita magpakawala sa paglaom, kanang pagdutdot ngadto sa Ginoo kanang doon na jud kay patig relasyon sa Ginoo. Doon na kay patig sandurot sa Ginoo kay ang Dios doon ulit sa tuwa. Dahil ang dili kay pagkamang gihatagon. No nga kanang maghatag pod ka nga kanang bitong ikalipay. Nga ako yung i-testimony ba kanang mahatod bitaw ko dito dito ba sa Ultra sa atong bagong simbahan karon nga kanang sa una maghatag ko og akong tithes and offering kanang ako lang gyud i-testimony no din ako di kaulog tinuod man gyud sa ning hitabo kanang bang mohatag ko dito nga murag usahay no kanang muratag na ay magpagarbuta nga labi na dako atong mahatag no nya kanang badlong kus Ginoo nga mutong unsay nahitabo sa ko murag katong tanang kalisod nga akong nagian karon siguro murag gisilutan pud ko. Ay dayon ako kay nang nangayo naman pagpasaylo sa Ginoo. Daghan mga kasakit nga akong nagian, hantod nga nabuta ko, hantod nga bisag piso wala nagi ako. Ikuha gyud ang tanan bisag piso wala nagi nabilin. Pero nitindog gyud ko sa tabangan sa Ginoo ingon Lord, kung unsa man to akong mga kinaiya sa unang ngilad kayo bag-uha ko. Bag-uha nga akong hunahuna nga akong kasing nga ako gyud isaan nga igugmaon ta gyud kalabaw sa tanang butang. Dahil kung manhalat gani ko, hilakan yun ako na. Adto ko dito sa simbahan nga dako, dito sa Valencia, samtang nagwala pa gani, manghatag ang mga tao offering. Kaya balo na ko nga kini, hapit na yung mag-offering. Maghilak na yun ko, ako naghilakan nga. Tinaot na kini akong halad, gamay man yung uda ko, kay Diyos na sayod man yun sa tanan. Tinaot nga ingon ni ikalipay. Nga kanang ang ako bitang gidesire sa akong kasing-kasing, nga maghatag ko nga, malipayon sa akong kasing-kasing. Unya, dayon, puno sa pagto. Sige lang kong declare. Murang yung ko sa kumpana, nabuang naman siya akong asawa. Sige lang ko yun nga, kanang mo palit kong yuta, pero wako'y piso. Maghimang kong tangkal, magmalit kong mga baboy, wako'y piso. Pero karon naanag yung tanan. Amen. Oh. Hallelujah. Tinuod na ba? Praise the Lord. Oh. Nag-angkon ko anang luti, bisag piso, wako'y kwarta. Giutang na ko, wapa ko'y kwarta. Iyon ko masugot ka, magpayag na ko din, magwatong tangkal. O sige, okay na. Oh. Kunya, wa pa gani maabot ang bulan nga among gitagal na ana day kwarta ni abot. Kabayad na. Amen. Praise the Lord. Kunya, wa pod na ko damha nga nana po kay panalangin. Kay kanang lagi mo hilak lagi ko ngim ko Lord. Kung giayo man ko nimo sa akong balatian nga nabuta ko, kung imo kung giayo, ang ako na pang pagain sa Ginoo ayuhon nimo ang akong panginabuhi. Kay unsaon man ako pag-ingon nga ikaw maayo sa akong kinabuhi kung wala ko kay buhaton sa akwa barugan gid nako na. Kanang Exodus 23 verse 25 ingon gid siya dito nga simbaha ko ninyo nga inyong Dios o hatagan ko kamo pagkaon ug tubig o kuhaon ko ang tanang sakit balatian nga nas wala ako gyud gikuptan og anang John 14:14 kaysa ako pagabuta mao gyud na akong verse mo na nga ang kini nga atong tanan nga pagsulay dunay katuyan ang Dios nga mababuta. Oh, pero dili pa jud ko as in bag-o kayo pero ingon jud ko man pagbuha jud ko totally kay totally healing imo kung giayo kay gipangay kinako hingpit na kaayo handad
prosperity, abundant living. Mo ginagibangay sa Ginoo nga Lord. Buhatan jud na sa akong kinabuhi Lord kay nigtuod jud ko nimo. Mo nang katong akong giingon lagi nga, giingon akong bana, nabuang na gid siguro na akong asawa. Okay, mo palit og yuta walay kwarta. Mupayag siya, mupuhat siya tangkal, wa siya kwarta. Mupalit siya baboy, wa siya kwarta. Pero karon naa na sa ako tanan. Amen. Na anak ko'y baboy, na anak ko'y payag, na anak ko'y pero akong payag kay cladding. Pero bayog ang akong kuan. Mga tawa mi kay payag ra na Jen. Pero makatawa lagi sila, mingon sila, bisita mo sa akong balay kay mingon sila. Uy, kalami sa imong balay kay murag kamugawi kayo pero giotro sa panday ay ang akong pultahan. Oh. Ana lang akong gitestimo. Tinuod gid na. Tinuod gid ni tapos ang kinabudok. Uban sa pagtuo ug ang ato jung kanabang pagkamangihatagon sa Ginoo. Amen. Dili gid mapaklas. Amen. Sige. Makapanghatag na ta. Pray. Ampo ta. Dalaygon o balaan nga Dios, Amen. nga sa kabuntagon kayo pangiliday, sugamo kami pasalamatan tungod sa imong pagkamatinud-an. Tungod sa imong pagkamaayo nga Dios, sa imong mga saad nga among gilaunan. Nga ikaw gyud makabubo kanamo sa tanang grasya ug walay butang nga mayroong imposible mo kanamo. Lord, nagasayod ka sa among mga desires, sa among matag usa ka kasing-kasing. Hinaot nga ikaw magapanalangin ani mga katawhan karon. Hinaot nga Ginoo nga kanang ang imong mga pulong among nadungog karon, ang mga kaayuhan nga akong gi-testimony ngadto sa Yes, akong kaigsoon Lord. nga makausap ko nga makahatag og kanang inspire sa matag usa Amen. nga ikaw gyud ang Dios nga mohatag og maayong kaugmaon nga ni kanamo. Salamat Amen. Ginoo dalay gyud ikaw sa balik katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Pwede na taman na ta. Praise the Lord. Praise the Lord. So, nanindog ta alang sa katapusan ng mga pagkanta o pagkampo. Salamat po. Jesus, sa paghigugma mo, sa matag higayon, matinud-anon ka, ang ginabuhi ko, ihalad kanimo, ang gugma mo, Diyos, ginabuhi ko. Salamat kayo Ginoo niini nga tagon-tagon. Salamat sa imong tulong padayon sa Ginoo nga maghatag og kadasig kalipay Lord sa nagdala sa imong tulong aron nga padayon nga naami nga makatunan. Padayon ka nga magiya kaniya sa tanan niya nga mga paghimuon. Amen. Protection ni siya, tanan nga desire niya sa iya nga kasing-kasing. Salamat nga ikaw maghatag nining tanan. Even kanamo Lord nga nanginahanglan usab sa financial, spiritual, even Lord sa among mga physical nga bahin. Naa may mga pag-ampo Lord nga naa sa among matag kasing-kasing. Lord, salamat nga ikaw ang magtubag ni ining tanan. As we continue, Lord, nga karon nga si Mana, Lord mo atubang na usab kami sa amo nga mga pagkahimuon, amo nga mga struggle, but Lord, dili mi Ginoo lisod sa amo kay naa ka man nag-uban ka namo. We declare it, O God, in Jesus' mighty name we pray. Amen. And Amen. Good morning sa tanan. Announcement.